style guys. Tara eh. Alright. Oh, yeah. Oh. Video kanan. Live na? Live na. Ay, video din eh. Stop. Bye-bye. At wala na ako nag-video na. Gusto na nun. Pagpakay. Wala na ako nag-video ba? Ibunta na nun. Lagi mo ba kuya? Huwag mo bago ba niyo? Ihuwat. Makuha mas kainit. Hindi lang, mag-ilisan. Ay. Kuha sa bak.